Mga kaigsoonan, mga kaigalaan, kumusta? Kini nga huni, mo itimailhan nga atong programa, ang kahibulungan nga plano sa Dios, musulod na sab sa tagsa-tagsa ninyo kapanimalay, sulod lamang sa sakauras o tunga. Kini nga programa, gi-sponsoran sa Mindanao Grace Doctrinal Mission or MGDM, ubos sa pagdumala ni Pastor Babrio, gisuportahan usab kini nga programa sa mga naglalaing kasimbahanan diri sa Davao Region. Kining mga kasimbahanan mao kini ang Grace Christian Church, Alcantara Comunal Tibungco Davao City, Grace Christian Church Panabo Davao del Norte, Grace Christian Church Tugwak Libwak Island Garden City of Samal or Igacos, Grace Christian Church, Ola Los Amigos, Davao City, Grace Christian Church, Overview Ilang, Davao City, o Grace Christian Church, New Visayas, Santo Tomas, Davao del Norte. Aduna usab kita yung mga kaubanan ng mga kasimbahanan gawas diri sa Davao City. Particularly diha gyud sa North Cotabato area, no? So kining mga address nila atong mga kaubanan pastor dito, kung makasuroy mi ditong dapita, andun na pud mi mga kaubanan dito nagapangalaga diha sa Ginoo. Ang ilang mga address mao kini: Baliki Grace Christian Church, Purok Uno, Dwaling Alyusan, North Cotabato. Ubos kana sa atong kaubanan pastor, siya nagadumala dito. Si Pastor Dominador Capablanca. Og kasigbit lang mga dapit dinhang lugaraha usab, no? Diha sa Purok Waling-Waling, Poblasyon 2, Midsayap North, Cotabato. Sa pagdumala usab kana sa atong kaubanang pastor nga si Jose Melzar Toto Estember. Og dito usab sa Oroquita City, no? Aduna sab kita ikaw ba ng pastor diha nga nagapioneering usab, no? Ang siya diha nagasugod sa iyang panimalay o aduna usab kana siya'y programa diha sa radyo, no? Diha sa Oroquita City o kasikwit sab nga lugar diha sa Calamba, no? So siya na dunay radio program diha sa RBM Radio Ministry, Mindanao Grace Doctrinal Mission, no? Ang iyang programa sa radyo mao ang tingog sa kamatuoran, no? Ato kanang madungog si Pastor James Dano Amis diha, no? Ang tingog sa kamatuoran, no? Diha sa Oroquita City adlawng Domingo, no? Alas 7:30 hangtod alas 8 sa gabi, no? O diha usab sa Calamba, no? Ato po na siyang babatian diha sa 94.7 Gold FM, no? Ayang schedule diha alas 4:30 hangtod alas 5 sa hapon, no? Adlong Domingo, no? Mao gyud pong programa ang tingog sa kamatuoran, no? Og si usab naga start po diha, no? Naga pioneering church po diha sa iyahang panimalay, no? Og adto kita sa Visayas area, no? Kung makabisita pud mo sa Bohol, no? Bohol City ba, bro? Sa Bohol, Aguilaran City. Aguilaran City, no? Anadya ang ato ang senior pastor mo, nagapamuhat po diya. Kung makabisita ka mo diya sa Tagbilaran, mao kini ang iyang address sa kongregasyon, no? Mao kini ang Grace Christian Church, Bohol Incorporated, number 12A, Old Airport Road, Purok 4, Boy District, Tagbilaran City, no? Ubos ka na sa pagdumala sa atong senior pastor nga si Pastor Bob Rio. O diya usab sa Karkar, Cebu, ana usab diya atong kaubanan pastor nga si Al Isto, no? O diya usab sa Labason, Zamboanga, no? Nagapamuhat po diha atong kaubanang pastor nga si Pastor Dodo
Balyenas, no? O biya usab sa Butuan City, no? Nausab biya atong kaubanan nga si Igsoong Gloria. Gloria, no? Balyenas, no? So nag-pray kita nga maka-put up na gidya og kongregasyon, no? Kay sila nag-ampo pod nga adunay ma-put up diya nga simbahan usab, no? Diin nga ilang tigumanan aron sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sa Cagayan usab. Og sa Cagayan usab, no? Na diha nagapamuhat usab ato ang kaubanang pastor nga si Henry, Pastor Henry Magto, no? Og si Pastor Berhel, no? Magto. Na di ilang ang ilahang address diha sa kongregasyon, no? Na diha sa Upper Canituan, no? CDO, no? CDO Grace Doctrinal Church, Doctrine Church, no? Sa Upper Canituan, no? Sa uptown ka na, no? Ang ilahang site sa ilahang kongregasyon, no? Okay, so kini nga programa giabi-abi usab kini sa People's Radio and Broadcasting Services DXXM 97.7 FM radio, no? Ubos sa pagdumala ni Pastor Mike Nyes, uban sa iyang mabiabihon nga mga personnel, no? Si DJ Well, si DJ Gab, o dunay isa ka DJ string nga dili gyud ako pa memorize ang pangalan, Pastor Fred, pero Green o Green DJ Glenn, no? DJ Glenn, DJ Glenn, tama ba ako, Pastor? No, so si DJ Glenn, no? Okay, ubos sa iya mga personnel, si DJ Well, DJ Gab, o si DJ Glenn, no? Ini ang inyong alagad sa kahanginan, si Pastor Well Galio, Pastor Federico Andoy. Makig-uban na sab kaninyo mga kaigsuunan, sulod lamang sa sakauras o tunga. Bueno, sa dili pa kita mo padayon sa itong programa karon, sa itong mga bagong topiko, ako sa sigurong hangyoon si Pastor Fede sa opening prayer. Salamat, Pastor Well, o mag-aampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nining atak na sa kahaponon, kami magkaduol diya sa imong balaan nga presensya, magahatag sa among pagpasalamat, pagdaig, paghimaya ang anak kanimo, nga sa gihapon ikaw naghahatag pa namong opportunity, nga din kami makapadayon sa pagpangalagad ng anak kanimo. Bisa man sa kagubot sa kalibutan, ang mga opportunities yung ginahatag sa imong mga kaanakan, din kami makatigong pa o bahandi alang sa langit nun nga kahimtang. Father God, abani kami nining kahaponon, naghangyo kami sa imong panabang, sa teaching ministry of God the Holy Spirit, sa mga kanakan nimo nga positibo nga magatuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagtabang kanilang tanan, o kalamu sa mga Pastor Rowell, katagi kami dugang kaalam, kaligun, kusog sa among panglawas, nga din maka trabaho kami, makabuhat kami sa mga buluhaton, alang lamang sa imong kahimayaan. Kining tanan na akong ginatugyan, ginapasalamatan ng madawat, in Christ's name, Amen. Amen. Once again, mga kaigsunan, maayong hapon pag-usab, no? O welcome sa ato ang programa karon nga kahaponon. O sorry good kayo last Saturday, medyo affected yun ni Pastor Pedi sa kusog kayo itong ulan, ano? Yes, sa dagan sa panahon niya itong Sabado, masig natinga mo nga ni shut off mi kalit, pero nagyapon ni audio, no? Due to, kuwanto, technical problems magigsoon, no? So, sorry kayo niya itong mga panahon na to. Okay, ako magbabasa sa Hebrewanon 4:12-13. Nagkanayon. Kayo ang pulong sa Diyos, buhi o nagalihok na gamhanan, labi pang mahait kaysa spada nga duhay sulab, o mudulot nga ito sa gitagbuhan, sa kalag o espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan, o mutungkad sa mga nahuna o katuyuan sa kasing-kasing. 13.
kaysa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago, hinunoa ang tanang butang, buksan og dayag sa mga mata niya kang kinsa magahatag ra unya kita og husay. Hebrehanon 4:12 ngadto sa 13. Bueno, before tamo padayon sa atong bag-ong pagtuon karon nga gitawag og LAG, no? LAG, no? Acrostic na acrostic kana siya sa gitawag og learning applying and glorifying, no? Indot ka na nga pagtuon, pero before that ako sang ihatag siguro ni Pastor Fred ang pag-review sa atong previous nga topic, Pastor Fred. Salamat, Pastor Rowell. Atong pag-tunan kadyot, atong i-review kadyot ang atong natunan atong milabay nga Domingo. Reasons why your prayer is not answered. So, mga hinungdan o nganong ang atong pagkampo, dili man pag-tubagon. Number one, unconfessed sin in your life. Yes. So kung aduna kay sala nga wala nimo gikumpisal, wala nimo gi-rebound, wala nimo gi 1 John 1:9, ang imong mga pagampo dili gina siya pagatubagon. Tungod kay ang Psalm 66:18 nagaingon, if I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear me. So, failure to use the correct sequence for prayer, nagpasabot ka na siya, na dili gihapon pagatubagon ng atong pagampo. So, whatever you ask of the Father in my name, He may give to you. Yes, kung magapangayo kita sa Amahan, iham ginang igahatag ni ka na to. Provided nga kita, limpyo diha sa iyahang atubangan. Yes. Ikaduha, absence of faith. Ini yung kulang ng atong pagtuo. Or lack of faith. Of faith. Yes. So, sa Matthew 21:22, nagaingon, all things you ask in prayer, believing you will receive. So, kinahanglan yun nga imhang pagatuohan. Aron nga ikaw makadawat. So, kung kulang ikaw ang pagtuo, now, babag ka na siya sa imhang pagkampo. Ikatulo, wrong motivation. Yes. Mali nga motibo sa imong pagkampo. Or selfishness. Pwede po, no? Mm-hmm. So, this is sa James 4:10, nagaingon, you ask and do not receive because you ask with wrong motives. O, kanagingon sa James 4:3. And then, number 4, kining gitawag rejection of God's counsel. So listen to counsel and accept discipline that you may be wise the rest of your days. The Proverbs 19:20. Number 5, not in God's will. Kanang nag-aampo ka nga dili kabubuton sa Dios. Yes. Imposible ka na og tubagon niya kung dili ihang kabubuton. So this is the confidence which we have before Him that if we ask anything according to His will, He hears us. So according to His will, no? Importante ka na nga masabtan nato. So 1 John 5:14. And then ikaw nung kining arrogance in petition. Yes, or pride of self-righteousness. Oh, self-righteousness. Diligyapon pagkatubagon ang atong pagkampo ni Ana. Sa Job 35:12-13, nagaingon, there they cry out, but He does not answer because of the pride of evil men. Surely, God will not listen to an empty cry, nor will the Almighty regard it. So, arrogance in petition, diligyapon pagkatubagon. And then number 7, kining gitawag na to lack of domestic tranquility. Mm-hmm. Buti ko sabot nining lack of domestic tranquility, kining walay kalinaw ang panimalay. So, you husbands, in the same way, live with your wives
in an understanding way, and show her honor as a fellow heir of the grace of life, so that your prayers will not be hindered. So, buti pa sabot nga, kung walay kalinaw ang panimalay, dili gyud gihapon pag tubagon ang inyong mga pagampo, ang atong mga pagampo. Layo sa panalangin. Layo sa panalangin. Tumala pa kana sa 1 Pedro 3:7. And then, spiritual growth. No? Kung ang espirituhan nga pagtubo, dili mo ay priority sa imong kinabuhi. Babag gihapon dai na. Babag dai gihapon na kanang ang imong kinabuhi sige kag ampo, pero wa yun ka nang andoy nga motubo ka spiritually. Wala gihapoy pulos. Busa giinan ta sa 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Yes. And then, sa number 9, kining number 9, naghiskot ni Mitimod sa unbeliever. Ang unbeliever, dili gyud siya makampo sa bisan unsang butang. Tungod kay wala pa man siya access ngadto sa Dios. Yes. Dili siya pwede makapangayo sa amahan nga dili man niya amahan. So sa samo usab nga paagi, ang usa ka anak nato makapangayo lamang tungod kay kita ilamang amahan. Mm-hmm. Kung ikaw dili pa magtutuo, dili pa nimo nahimong amahan ang atong Dios. So wala gyud sila right, Pastor Fred, nga makapangayo sa Ginoo. Wala gyud sila katungod nga mangayo sa bisan unsang butang. Mm-hmm. Gawas lamang sa gitawag na ito, kaluwasan. Mura ni prayer nga madawat sa Diyos nga ito kanila, sa dihang magatuo sila, kang Kristo Jesus nga lang ginoog manuluwas, huwag ka na maghatag kanila og kaluwasan. So, mo ka nang hisgutan din sa Romans 10:3, for whoever shall call upon the name of the Lord will be saved. So, sa ito pa, ang ilahang mahimo lamang sa ilang kinabuhi, kung dili sila magtotoo, dili mangyud sila ay ilang mga pagampo, manggay pulos, ay ilang mga pagampo, dili mangyud pagdunggon, wala mangyud tubag sa ilang mga pagampo. So ang ilang pagabuhaton mo, yun ang pagtuo sa kang Kristo Jesus, ngayon ang ginoog man luluwas. Kung nga pinagi niya na, magkakaplag sila sa kaluwasan. So mo ka na atong review sa katong atong gitunan sa milabay nga Sabado o ngano nga atong mga pagampo dili paga tubagon. Akong ibalik kay Pastor Rowan. Okay. So ayad kayo to mga igsoon ha na mao gito mga gipang mention ni Pastor Fred no, reasons why your prayer is not answered no. Tungod niya tong mga ipang-mention ni Pastor Fred, no? So, mauna, ang importante d'yo kayo as a believer in the Lord, before ta mag-ampo, mag-question sa ta sa atong kaugalingon, na am I in fellowship, no? No? Situate d'yo nga, maayo atong panagsandurot sa Ginoo, no? Nga, amagina. Nato na tay atong access sa Ginoo, way nakahambing nga, way babag. Sala, sa unahuna, sa buhat o sa pulong, kay, if na, wala gyud katubagan no, sa pagampo. So, okay, karon nga kahaponon, mo-proceed na kita sa ato ang bagong nga topiko, mao ang gitawag og lag, no? Mao ni ang LAG, no, lag. Mao ni ang gitawag og acrostic name sa learn, apply, no? O grow, no? So, nindot ni kay mo guidance di ba nga aron sa una to pag saka sa espirituanon nga aspeto. Okay. So, moving on. Winners acquired the mind of Christ. Mao di na pasupid. Dili ka mahimo nga mahimong motubo ka sa espirituanon kung wa ta dili ta will equip o kabalo sa pulong sa Ginoo, no? So, winners acquired the mind of Christ, no? So, unsa man ang mind of Christ? Learn, no? Morning. The word of God. Morning, di ba? Nag-iskod na ta, glad, no? Acrostic name niya. Itong tunan karon, L-A-G. So, number one, ang itawag ko, learn the word of God. No?
Nga sunod, ang A, apply, no, in your life, no? Nga ang G, no? Bawang growth, no? Pagtubo to spiritual maturity, no? So, sa ganitong topic na to karon, acoustic name sa lab, L represents learn the word of God. Ang A, apply in your life. Ang G, unsa man, growth to spiritual maturity, no? So glorify God as your replicate Jesus Christ, thinking and represent Him to others in your spheres of influence. No? So ito, glorify God as your replicate. Ano siya replicate, Pastor Fred? Murag ipakita si manipis si Kristo sa kinabuhi. No? Eh, kung triplicate, murag tulong God. Triplicate, murag makuha lang, ang sa tawag na, mapasa. Yes, murag, okay. Kung atong pagkatanawan, Pastor Rubel, replicate, ikinabuhi. Mo-reflect, no? Ang imong life, mag-manifest sa imong life, ang life of Christ. So, glorify God as you replicate Jesus Christ thinking and represent Him to others in your sphere of influence. Tama yun, no? Nga, kailangan nga ang atong nahibaluan na pulong sa Diyos, i-applicar na to, unya, diya mutubo sa pagkantong, aron nga ang pulong sa Ginoo atong makinabuhi. No? O makita sa uban si Kristo sa atong kinabuhi. Tama gina, no? Pastor Rowell. Yes, kita si Kristo sa atong kinabuhi. No? So, mao na ang gitawag og glorifying God as your replicate Jesus Christ thinking and represent Him to others in your spheres of influence, no? So, karon adunay word na here na pamati, no? Mao ba, Pastor? Here, no, the word of God taught to you by a well-qualified pastor teacher. So, Moni, ang rason nga mutubo ka, mangita jud ka og kanang well-qualified pastor teacher. Kay ngano man, ang gitawag og pastor teacher nud, kay mao na makatabang sa imo sa pagtubo sa espirituhanon, o pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Kay ngano man, importante kayo nga unsa man, find a qualified pastor teacher who is well prepared and willing to teach you God's word, no, on the consistent basis in a setting where you can learn in gitawag og from babyhood to spiritual maturity, no. Kay nga naman ang pastor teacher, siya na ang gitagaan sa Ginoo gasa para mo'y mutudlo sa imo, magpatubo sa imuha, no, sa gitawag og espirituhanon nga aspeto. Kaya nga naman, God has a pastor for you and He will lead you to Him. Naman yung role, no? Kuha na, kanang siya gitahasan sa Ginoo nga mo atiman kanimo, mo amuma kanimo. So, Pastor Fred, sige na kay kasulti niya, no? Yes, sa lag, no, ang una dere is learn, apply, and grow to spiritual maturity. Sa learning yod, importante mo gini siya ang pinaka basic yod sa Christian way of life. Walay mga activities nga pagabuhaton sa Christian way of life nga wala mag-involve ang pulong sa Diyos. Mao ka na siyang gitawag na itong pagsimba. O sa learning the Word of God, sumala pa sa 2 Timothy 2:15, ang gigamit nga word niya sa uban nga translation is study.
sa uban, be diligent. O sa Grego nga pinulungan, gitawag siya og ispulatso. So make much effort to learn. So muna yung isgutan din na. So dapat di ayang usa ka magtutun sa pulong sa Ginoo, mag-effort yun siya sa iyang pagtuon sa pulong sa Diyos. Dili lang kay murag relax-relax ang bitaw, Pastor Owen. Oo. Kanang murag ka ng kumbiyansa ra, murag okay ra. Kundi nagi-focus, nagi-concentration, nagi ka nagitawag na ito, much effort sa iyang pagtuon sa pulong sa Diyos. Dili magod makakatunta kung dili ta mag-concentrate. Bisan ganit sa ito ang eskwilahan, Pastor Well, sa itong pag-eskwila. Kung wala ta nag-focus, di magyapon na magkasabot. So how much more sa gitawag na itong espirituhan ng butang? Nakakatun lang ka sa espirituhan ng butang, sa dihang ikaw mag-focus sa pagtuon o pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Mm-hmm. Hangtod nga ang pulong sa Diyos, sa diyang imo nang nasabtan, and then muna nang gitawag na to metabolization of the Word of God. Sa diyang nasabtan imo ang pulong sa Diyos, and then imuhang pagatuhan, muna nang mo-transfer na siya sa right lobe of the mentality. O dito na siya mupuyo sa tuang kalag. O dito na may tabo ang gitawag na itong tinuod nga kausaban sa kinabuhi sa usa ka tawo, sa diha ang Word of God nagapuyo na diya siyang kalag. So munang Lord, kinahanglan yun, na dito tayo effort na makasabot sa pulong sa Diyos. Dili pwede nga ka nang magpankuan ra, murag lasaw-lasaw ra ang ato ang panghuna-huna. Dapat concentrated ta sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Ako bitaw sa Pastor Well, kanang na ko'y pagpaminaon, kunya malipat ko gamay, kanang siguro kanang na-word nga dili kayo klaro ang pagka-express, no? Mm-hmm. Pagkasulti niya, pag-ana na ko, kung murag na nalipat gamay, kung kuan na siya, kung tape na siya, i-review na ko ba, ibalik na ko. Kaya nga naman, katos yung award na nalipat ka, importante ka ito. Para makakunik ka. O para makunik ni mo ang connection sa pagtudlo. Mm-hmm. So, akong ibalik ko ka dyan. Anyway, kung naman, naramala sa gitawag na itong mga recorded nga tape. So, akong ibalik ko ka dyan, Ana. Then, usahay Pastor Well, siguro sa ako mapugganing dalungan, hindi kayo klaro nga mo receive na o ka ng information. O sa ilhabak ang pagsulti nga, hindi kayo klaro, murag Slang ra kayo, hagkasaster kayo. So, makaduha katulong balik na ko na. Balikon yun ako, kaya nga naman, nagdagan ang panahon, kung dili na ko na siya ibalik, mahimo na siya nga, nagsiko ko na una, kung sa gitong gisulti niya dito. Smile yung balikon, so, para doon ay retention. Ibalik gina na ko para mawala na akong pagduha-duha, Pastor Wedo, kung sa tong award, importante kay itong award. No. So, yung na po sa atong pagtuon, kung na usa ka butang na dili kayo clear sa tuwa, kinahanglan ato yung ayuso na siya, either mangutana ta, or either kuman sa atong pagpangutana, ikuan yun. I-clear na ito ang atong mind na masabda na ito ang usap tumutan. Manigingan nga, concentrate when you hear the teaching of God's Word, no? Oh, muna. No? Kinahanglan yun ang concentration. Yeah, review your notes frequently to help metabolize the information in your mind. No? Tama gina sa Pastor Owen, no? Okay. Huwag, di ko di mo balikon.
Wala. Walay retention. Walay retention. Wala. Kanya kini pong word nga metabolization, importante po yun kaya ni siya. Kaya nga naman, pag mag-isgot nga itag metabolization, ang word nga metabolization man God, gikuha siya sa mga nutritionist nga mga terminology ka na si Pastor Well. Nga ang usa ka tao, pagmukaon siya, ang pag-metabolize sa gitawag na ito, nutrients, nagsugod sa diyang giusap siya sa atong baba. Uh-huh. So dito nagsugod o distribute ang mga nutrients. Inogen. And then, pag-abot sa tiyan, dito, galingon pag ginasya dito, galingon, sumutong ang mga nutrients, mapasagid sa mga major organs sa tao. Mga major parts sa tao. Inod. Ubusa na tingala kita nga atong utok maayo kayo, ang atong panglantaw maayo kayo, atong panglihok maayo kayo. Ang tanang mga organs okay kayo kay ang nutrients nga atong gikaon nga distribute man no. Inod. Insakto pagka usap nagka insakto pagka digest. Ubusa mi saka ang mga nutrients ngadto sa imong utok, mi kanaog ngadto sa imong tiil, sa mga kaugatan ug ang tanan nga parte sa imong lawas atong nakita condition mayo ang kahimtang. Sa samang pag-usab sa dihang ang pulong sa Dios ma-metabolize nato, mainsakto nato pagkausap, mainsakto nato pagkaon. But sa bot nga insakto ang atong pagtuon pag sa dihang gituuhan nato ang pulong sa Dios, ni transfer siya sa right lobe sa atoang kalag, ni puyo diri sa atoang tuong bahin sa atoang ulo, ug sa dihang nana siya sa atong kalag, mo na kana Pastor Will nga mahimong condition ang atong spiritual life. Yes, ang kaniyang the word metabolization, Pastor Ped, ni kumpara daw na siya sa murag daw na siya nagkaon kag steak. Oh, yan no? Na yun. Steak ba? No? Kabal, kakaon mo siya mag steak, di ang mag iksono. Lami mo siya ng steak, no? Yung dari, when you eat a steak, no? Steak, lami ng Angus steak, no? Lami kayo na. When you eat steak, it does go no good until it converted into energy. No? Hmm. It's the same thing with God's word, no? It needs to be metabolized in your soul so it is available for recall and application. Tama gina, no? Pastor Ver. Mo gina siya ang prinsipyo, no? Sa metabolization. Oh. So I can can't emphasize this enough, no? You can learn anything spiritual without being filled with the Holy Spirit. If you have an mo na to akong ingon ganina nga it needs to be metabolized in your soul so it is available for recall and application, no? So kailangan gyud ay nga i-digest may pasupen ang digest siya pulong sa Ginoo kay nganuman og dili mo masabtan mahimay dili man masabtan nimo og dili mo na ma-aplikar dili walay kagamitan gyapon siya. Kasi ang kagamitan gyud sa pulong sa Dios sa dihang nasabtan na nimo unya mipuyo na diha sa imong kalag. Now, pagpuyo diha sa imong kalag, mao tong naghatag nato og spiritual condition. Condition kay spiritually ngano man nasabtan nimo ang pulong sa Dios. Nasabtan nimo ang pulong sa Dios, nahimo siyang nutrition sa nutrition sa imong kalag. Ang pulong sa Dios nag-serve siya as nutrients na ito sa imuhang kalag. So, munang importante ang metabolization of the word of God. Mamalang, kung atong talaw ng process, God, academic information, kinikitawag, okay. Learning the word of God, then metabolization of the word of God. Anagin, munang importante, and then application of the word of God. So, murga na ang iyong series, no? Pero, himana na itong mga kaigsunan, nga sa tunga-tunga din ha, na yung mga area din ha, nga dapat isalot na to ha.
Halimbawa, gitawag na to ang feeling with the Holy Spirit. Importante, no? Kay dili man ni pwedeng tawhanon ang ato ang pagsabot sa pulong sa Diyos. Very good. So muna nga, bisan tinod, nahibalo kita sa proseso, kinahanglan, naagi din ha, naka-appeal din ha, o nakasalot din ha, ang gitawag na to, teaching ministry of God the Holy Spirit. Yes. Kaya kung wala yung teaching ministry of God the Holy Spirit, mahimog yapon ka na siyang tawhan nun. Mahimog ka na siyang human ability. Way pulos. O way pulos na siya, mahimog na siyang kakos. Yes, anagin, no? So, learn the Word of God. Importante na makatunan yun ang pulong sa Diyos. Mametabolize yun ang pulong sa Diyos. And then, sa dihang mametabolize na ang pulong sa Diyos, muna nang muabot na din ha, Pastor Rowell, ang gitawag na tuog, application of the Word of God. Yes. Now, sa unang panahon, Pastor Rowell, first time na ko nga nadungog kining especially kining gitawag na itong Operation Z, no? Permiro na kong pagkadungog nini sa una, daghang ni supla, daghang na yung mga pipila ka mga pastors nga wala sila makauyon nini nga teaching kay matod pa nila, kung daw kayo, murag psychologist ra kayo. Anong yunana daw ang pagka-presenta sa pulong sa Diyos? And then, ako, kay usaraman ko ka-participants, akong gitanaw nga, may kahimuan siya, pero dili pa kayo laong mga akong pagtuon. Niya na nga time. Until such time nga, miabot ang panahon nga, ako nagyong nakatunan, nga klaro naging kay nga pagtuon, nga ang Word of God gyuday, ngunani gyuday ang proseso. Wala gyuday laing pamagi nga ang Word of God musulod diha sa imuhang kalag. Ang pamagi lang gyuday dapat positibo ka sa pulong sa Diyos. O kung positibo ka sa pulong sa Diyos, maminaw ka sa imuhang pastor teacher. Kaya imuhang pastor teacher mo man ang nagatudlo, nagadala sa pulong sa Diyos. Ngunit maka tabang gani mo na mo saka ka sa katuhanan. Yeah. Yeah, sa imong pagpaminaw, dapat focus yun ka, concentrate yun ka. Sumuday ng Operation Z. Kagikan sa Pastor Titzer, dito musangko na siya dito sa imuhang mind. Mind. Madunggan ni mo, naman tayo duha ka, I gets Pastor Well. Ang usan niya na, gitawag na ito, I gate. And then ikaduha ang air gate. Air gate. Sa imong pagpaminaw, sa imong pagtanaw, pwede kang makasabot sa usa ka subject. So, dinhan ako nakita nga, yes, dinhang panahon na kung positive jud ka sa pulong sa Diyos, nag-focus ta ka, nag-concentrate ka, nag-paminaw ka sa pastor teacher, tinuod yun ang niyang itudlo, muigo diha sa imuhang live love. And then, pag ikaw sa imong live love din ha, trabahoon sa walang espiritu, ihang ipatinaw kanimo ang Word of God. So, muna na, no? Ipatinaw niya kanimo ang Word of God. O muna na gitawag na ito, illumination of the Holy Spirit. Ihang i-clear ang Word of God ngayon na doon God. Sa dihang nasabta na nimo, na-clear na sa imo ang Word of God, nahimo na siyang academic information, Pastor Well. O muna nang itawag na itong padulong na siya sa Z, tungod kay Migo, ang Pastor Titsi na gatudlo, dito misangko sa imuhang mind, and then, gitrabaho sa walang espiritu, minaog siya, no? May action na siya, Z, no? Muna nang gitawag spiritual phenomena. Abot pasabot, pneumaticos hagayon. Now, unsa may buti pasabot niya na? Ang buti pasabot nga, ang pneumaticos hagayon, ang balang espiritu,
nagtrabaho sa imong kinabuhi ug na kay nasabtan karon nga wala nimo masabti sa tibuok pa nimong kinabuhi. Durag ba na imong aha moment? O mo nang aha moment nimo. Nga nasabtan na gyud. Oh, nasa sayonan lang ka. Nagidad ka og ibutang nato Pastor Well, 40 ang imong edad karon. Karon lang nimo nasabtan sa dihang nadunggan nimo ang pulong sa Dios. Aha moment to nimo. Dili lang tong salvation kay mamutoy pinakauna gyud nimo sa imong spiritual life. Pero sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, nakay daghan kay nga mga aha moment. Wala lang siguro nimo na ihap. Wala ang nimo na count og pila ka mga aha moment sa imong kinabuhi nga nakana ka di ay ha ingon ana di na kana aha moment na na. Aha moment na na siya kana nikag aha mo di na siya. So karon kung imo siguro ng ihapon ang mga aha moment siguro nimo maabot na siguro 1000 or 2000. O di na basta-basta kung baghana kag doktrina sa imong kalag. So, pag-abot dito sa gitawag na ito, pneumaticos hagion, trabaho mo ito sa balang espiritu, ipatinaw niya sa imuang pulong sa Diyos, mato imong aha moment. And then, sa dihang imong tuuhan, muna nang ang pulong sa Diyos, mubali na sa imuang right lobe of the mentality. Yes. From left lobe to right lobe. So, muna ang operation zegyon siya, no? Gikan sa pastor teacher, niya to sa imong mind, then gitawag na ito pneumatico sa giyon, academic information, sa dahil mong gituuhan, transfer sa right lobe. So dito sa imong right lobe, may puyo ang pulong sa Diyos. Muna gitawag na ito metabolization of the Word of God. Kanang gidigest yun mo ang pulong sa Diyos. Yeah. Og tungod kay gidigest nimo pag-ayo ang pulong sa Dios, gisabot nimo pag-ayo ang pulong sa Dios. Munang misulod siya sa right lobe of the mentality. Og sa diyang naa sa imong right lobe of the mentality, ang pulong sa Dios nahimong nutritious sa imong kalag. Og munang aduna kay ana kay spiritual condition. Munang spiritually condition ka sa imong pagkinabuhi. Tungod kay ang pulong sa Dios na metabolize man diha sa imong kalag. So mo nang operation zeno, dapat dili nato kana sa makalimtan. Mo nang learning metabolize learning the word of God, metabolization of the word of God, and then sa dihang na metabolize na siya, mo na nang application na. Mo na nang wadto na ka sa pag-apply sa pulong sa Dios. So sa dahil i-apply ni mong pulong sa Diyos, na hinumdumi mga kaigsuona na, sa matagadlo sa atong kinabuhi, ang Diyos naghahatag ka na ito og opportunity. Naghahatag siya ka na ito og circumstances nga diin, ma-apply na ito ang pulong sa Diyos. Siguro, sa sayo sa buntag, paghatod mo sa imong anak, opportunity na siya. Make it sure nga paghatod nimo sa imong anak ngadto sa eskwelahan, limpyo ka sa tubangan sa Dios. Make it sure nga sa pag-perform nimo sa permiro nimong activity sa sayo nga buntag nga you are right with God. Tungod kay nagsugod na ka sa bag-ong adlaw nga din adunay mga opportunity. Og kinahanglan gyud sa atong pag-perform sa mga opportunity nga dili mahimong human good. Yes. Dapat divine good yun na siya. Now, unsaong mga ito pag-produce ang divine good? Pastor Well, ako sang ihatag sa imo. Okay, muraga, natas-taas na ko. Basiga. Sige, okay lang, Pastor. So, unsaong mga ito nga makaproduce yun ta ang divine good? Kay mo man ang pinaka bottom line sa Christian way of life. Sa Christian way of life, dili mahimo siyang Christian way of life kung dili siya divine good. You know, mo man ang sa atong pagpangalagad, muhinta nga magsunod ako sa kabubuton sa Dios, mangalagad ko niya
sa akong pagpangalagad, kinahanglan na ako'y production. So sa divine production, kung saan man mo pag-ila, yung imuhang divine production, divine yun. Nagyo'y gitawag na itong agi. Mm-hmm. Or kung yun, madawat yun siyang atubangan. Madawat yun siyang atubangan. Kasi, kinahanglan, ato bang yun yung iyag-iyag pastoruel ng pagtulunan yun kay... Or i-plastar yun eh. O, kinahanglan, i-plastar na ito siyang pagtulunan tungod kay ang atong adlaw, kung wala na itong masabdik ni siya, perting sayang ha? Sayang. Sayang yun kayo. Mga opportunities na ito sa usa ka adlaw. Siguro, nagluto bata? O nang laba bata? O nagtuon bata sa pulong sa Diyos? Naminaw bata sa pulong sa Diyos? At ng mga kapastor nga, kwan, mga higalang pastor. Now, sa tanong na itong mga decisions sa itong kinabuhi, nag-involve din ha ang spirituality o carnality. Ubusa, kung dili na itong masabtan din ha na spiritual bata, di na itong masabtan o carnal bata din ha, mag-wonder ta sa itong kinabuhi nga murag dili man to insakto ang akong pagkatrabaho. Murag para sa kuha, nagduha-duha man ko ato, madawat ba ito o dili ba ito? Ito mismo. Wala kay kasiguruhan sa imong gipag... Wala na kay kasiguruhan. Sa imong gipamuhat. Tama na siya. Ikaw mismo mag-wonder na kasi imong kaugalingon, madawat ba ito sa tubang sa Diyos o dili ba? Mau ka na mga kaigsunan, importante yun yung masabta na ito, ang Christian way of life, o unsaon sa pag-trabaho nini nga madawat sa tubangan sa Diyos. So, muna nga, ang importante yun, una sa tanan, nga ang Word of God musulod yun sa atong right love of the mentality. Kay mo man siya ang proseso nga makaproduce kita o divine God. Kaya ang una niya na, ang balang espiritu, dili man makatrabaho sa atong kinabuhi kung walay sunod ang atoang akalag sa pulong sa Diyos. Ang pulong sa Diyos, mula may gitawag na ito, kung atong pagkatanawan, ang pulong sa Diyos, mo'y pagagamiton sa gitawag na ito o balang espiritu, ngayon, i-apply na ito ang pulong sa Diyos sa mga circumstances sa kinabuhi. Mm-hmm. Mao ka ng pagkabuntag sa iyo, pagmata ni mo, unsang gyoy una sa iyong kinabuhi? Unsang gyoy una ni mong buluhaton, pagmata ni mo? Siguro mag-ampo ikaw. Ampo ikaw. Una kay kabalaka, na kay mga arrogance, confusion. Gamitin mo na siya. Kaya nga naman, nag-start ka sa adlaw, ngayon, i-apply na nimo ang pulong sa Diyos. Christian way of life na siya. Mm-hmm. So karon, pagkahuman nimo pag-pray niya na, siguro nag-confess ka kung nakay arrogance. Kung wala man, sugod ka sa bulaton, siguro nagtuon ka sa pulong sa Diyos. By the way, ang atong bulan karon, na-consume na nato ang 20 days. Mga kaigsunan, kumusta ka ang atong 20 kaadlaw na sa bulan sa January? Sa atong tuig 2024? Kumusta ang atong life? Kumusta ang ato ang Christian way of life? Kumusta ang atong production? Mm-hmm. Are we producing divine good or human good? Mao ka na, muna pinaka bottom line din na sa ato ang Christian way of life. So mo ka na nga sa Christian way of life, dapat nahibaluan yun na to ang how to o ang proseso o kung saan na to pag-produce o divine good. Una yun yan na, limpyo tas tuwangan sa Diyos. Yes. Mo ginang una yun. You cannot produce divine good or Christian way of life if you are not clean before the Lord. Mamugin ang una.
Di mo ginala na to, ma, wala na gila yung alternative niya na. Mo ginay number one. We must be clean before the Lord. And then second, sa diyang limpyo na ka sa tubangan sa Diyos, ang gitawag na to mga opportunities, makita na nimo siya. Ah, akong opportunities karon, una, magtuon ko sa pulong sa Diyos. Magtuon ka sa pulong sa Diyos. Pagtuon mo sa pulong sa Diyos, hinumduman na to mga kaigsoonan. Unsa gyud ay imong motibo o nganong nagtuon ka sa pulong sa Diyos? Kaya usay mo pasok mong din na, Pastor Will, ang arrogance ba? Labi na kung maghuna-una ka nga, ah, ako rin tunaan kini, kaya muna akong itudlo, yun nani akong itudlo sa pagkaabot sa Domingo o sa prayer meeting, muna akong itudlo. Mao na importante kay Pastor Ped ang kwanjod, ang feeling of the Holy Spirit. Oh. Kay kwanjod, kanang giingon sa Ephesians 5:18, this is a command from God that the Holy Spirit lives in you as your guide and mentor. Tama kay yun. Ano man, o wala ni mahimo yung kawang kay nata sa under the energy of the flesh, no? Ano man, this is your power to learn God's word and apply, no? Apply it, no? And apply it. Tama so yun. You can glorify God to the maximum, no? Dili gyud ka maka invest o maka-glorify sa Ginoo, invest o rewards in eternity, o maka-pahimaya sa Diyos through sa imuhang human ability. Ability, no? Mm-hmm. No? Mawagin na, no? Una nga, kay very essential kayo, no? To live, no? Christian life. To, na ikaw naagyot sa plano kabubuton sa Diyos. No? Una nga, bantayanan kayo na ito na kay kanang pagpamuhat na to nga magkuan lang kaita kanang hara-hara bitaw kana ang ora pairi ra kaita nya waday ta kabalo sa kondisyon na to nga asa na tanggapita. Yeah. Mahimong way pulos ang atong mga gibuhat sa para sa Ginoo, no? Kay wa na igo ba sa yung plano kabubuton, wa na igo. Mo na nga importante kay mga how to sa Christian way of life, mga guidelines, no? Oh. Nga dili ma kasi wala man buta naga apas diri og kanang quantity gud, no? Padaghanay dili ato ang quality gud, no? Taga pamuhat nato sa bulaton sa Ginoo nga bulsay na subay ba na siyang plano og kabubuton, no? Yaha ba ng plano kabubuton dili ato kay sayang tayo mo invest ang kwarta time panahon nga wala na igo siyang plano. Mo na. Sayang rapod, no? Sayang rapod. Mo bitaw na, Pastor Rowell, kini manggong Christian way of life, lihok mangguni siya sa doktrina nga nasa tong kalag. Mo bitaw na nga usahay mga paminaw ta o gubang mga pastor teacher din ha. Halos magdaganda na sa pulpito. Mga kaigsoonan, ang Diyos manggod, makabasa manggod sa ato ang motibo. Mm-hmm. Ang Diyos makabasa sa ato ang gitawag na ito, huna-huna. Ubusa, ang Hebrewanon 4:12-13, wala gi matago. Dili matago ang atong mga pagpangalagad sa tubangan sa Diyos. Ang atong mga buhat dili matago og unsa man gyud ka quality ang atong pagtrabaho sa atong pagbuhat niya na. Kay sa mata sa Dios kita og klaro niya. Oh yes. Bisan man ang mga motibo sa atong kinabuhi. Oho. So munang una sa atong pagpangalagad, kung nagapangalagad ganita nga wala gyud humility with niya kun ay pride or arrogance. Once nga ay arrogance kay mamong ginay magbara sa Christian way of life. Kanang naabitaw ka sa buluhaton pero wala mo sanong ang imuhang spiritual life sa kabubuton sa Diyos. Uh-huh. Mabito nang sa atong pagpangalaga dapat mawala ginang arrogance. Kanagid ang unang pagatanggalon.
nga wala ta nagpasabot nga nata sa halimbawa sa pulpito ba nga murag kita gud ang pinakasikat nina sa simbahan, murag ag kanang kwan one man show. Oh nga bida kada stonga. Oh dili ana wala ni siya pabidahay. O wala nagpasabot nga nagbuhat ka sa usa ka butang nga kana tungod sa imuhana. Kundili ang nga din ha is humility gyud. Dapat gyud. Pero unsaw man nimo pagkabaton sa humility? Makabaton lang ka og humility una when you are clean before the Lord. And then when you are filled with the Holy Spirit. Clean before the Lord kasi dili man ka ma filled with the Holy Spirit kung dili ka clean. Maguna gid ang pagkalimpyo nimo. Mao gina gid ang self judgment. Mao gina una self judgment gina imong susihon. Am I right in fellowship with God? Limpyo ba ko sa tubangan sa Dios? O kung nakita nimo nga murag na dili na ibabag, gamiton gid nimo ang rebound technique. And then sa dihang limpyo na ka, makatrabaho naman ang balaang espiritu. Pagtrabaho sa balaang espiritu din ha, di wala na, overflowing naman lang si Pastor Owen, magpapatuloy naman ang niyang guidance, ang leading niya sa imuha. Sad to say, Pastor Ped, daghan dyan kayo karo mga Kristohanon na wala kayo nila ni nakuha ang principles yun sa pagpangalagad sa Ginoo. Kaya ang ilag yung nasa nahuna nga basta kay magapamuhat lang sila sa bulaton sa Ginoo, no? Tinood ka na. Naaday mga mechanics o guidelines di aron nga ang imong paghado di sa tubangan sa Ginoo nga doon nagbunti nga ganti, no? Yeah. Una nga musunod yun ito sa proseso, no? Sa how to's. Unsao na to pag pangalaga di sa Ginoo kay karon magod. Kanang gimension ni mo nga doon ay arrogance or pride. Oh. Alang nila, proud na kay sila sa ilang kagalingon, kaya daghan na kay sila accomplishment niya sa tubangan sa Ginoo. Pero sad to say, katong tanan niya ay worthless na ito, Pastor Ped. Kakus or why pulos? Mabasa mong good. Oh. Mabasa mong good sa Diyos ang atong mga panghunahuna. Oh. Mabasa sa Diyos ang atong mga motibo. Oh. O, mabito na, Pastor Ruel, sa ako na yung kasi bisan gani sa tuwa Pastor Ruel nga nakakatun na tani ini sa how to. Ang application kung wala na to wa ta masanay sa pagpractice. Dili pa gani gihapon na to maigo. Dinod, no? Halimbawa sige ta og tudlo sa pulong sa Dios, pero sa pagtudlo na to sa pulong sa Dios tungod kay wala nato ma way of life ang pagpractice nga diin makaproduce gyud kita og tinuod nga Christian way of life or makaproduce kita og divine good. Pero kay nakapuna na nato na siya, nasabta na nato na sila, siya. Pero ang arrogance magsigi paghihapon og sulod sa atong kinabuhi og mukagat paghihapon ta. Subot ipasabot nga bisan pag nahibalo na ka sa how to, kung ang imuhang gitawag na itong pag-apply, mupasok gihapon ng arrogance o nagkagat gihapon kita ni Ana, wala gihapon. Okay. Dari na ta, Pastor Fitz, sa kayo mo naman ta itong hear, keep, growth. Dari na sa lag. Sige, Pastor Ruben. Grow na, no? Kay G, no? So, grow meaning to spiritual maturity. Nga dili kita magpabiling bata diya sa Ginoo, no? Nga mo accelerate kita kay ngano man gud ang gitawag og spiritual maturity as a believer in the Lord. Mao mo gud na ang atong objective. No? Unsa objective sige siya sa pit ato ang kalabuton, no? Nga kita moabot jud sa punto sa gitawag og espirituhanon nga pagkahamtong. Pero ngano, pero wala shortcut diyan nga igsoon. Kailangan jud nga
mo spend time yung ka sa pag-study sa pulong sa Ginoo. No? Wala, wala shortcut ana, wala magic dia. No? Dapat importante gyud kayo nga matag naay opportunity nga makasimba ka, makapaminaw ka og mga live teaching sa mga kailan imong pastors, imo ginang i-grab. Imo ginang kuhaon ng opportunity na kay nganuman sa ngadtong adto mga nga seeker kay ka sa pagtulunan sa pulong sa Ginoo, dili lang sa simbahan kundi dili sa mga another teaching sa mga kailan nato mga pastors through online teaching, kana makatabang gina siya sa pagpatubo sa imong espirituhan ng aspeto. So, tama gina Pastor Ben. No? Muna nga ang spiritual growth mo gina siyang actually mamugin ang objective sa atoa ng mga Kristiyanon. Kay kung wala spiritual growth manggod, hinumdumi no nga sa usa ka magtutuo nga nagatubo nga to sa pagkahamtong. Muna ning ang iyang kinabuhi na nga mahibalo na siya nga dili siya dapat mo produce o human good. Na nasa iyang kinabuhi nga nasa spiritual production kadadlaw. Ang spiritual production mo ka nang atong nakita din ha nga trabaho na lang sa balang espiritu sa iyang kinabuhi. Nga makaglorify na gid siya sa Ginoo. So munang gihisgutan sa 1 Corinthians 10:31, whatever you do, do it all to the glory of God. Yes. So kung ikaw nagatrabaho na gani para sa kahimayaan sa Diyos, nagpasabot nga wala na ikaw nag-promote sa imong kaugalingon. Wala na ikaw nag- wala na ikaw nag- itawag na ito nag-welcome o mga praises sa tao. No, wala na. Wala na na sa imuha. Wala na sa imuha ang arrogance. So, ang usa ka tao nga usay maghuna-huna mong kita nga mature din na siya o kay gwapo ang iyong ginabuhat. Now, dili pa na ito mabasi sa binuhatan sa usa ka tao ang maturity. Mm-hmm. Ang maturity ma atong masukat siya sa atong kaugalingon kung ang atong pagpangalagad sa Diyos nagpangalagad ta for His glory. Dili for our glory. Mabito na nga, may tabo lamang ang atong pagpangalagad for His glory. Sa dihang mitubo tang atos paghamdong. Yes, muna nangyayon ni Apostle Paul nga, not I but Christ. Muna, oh. Nangyayon ni Apostle Pablo, not I but Christ. Mm-hmm. So, iyag yung girecognize nga, kining tanan, dili niya ato. Dili niya ato. Mm. Para ni sa iyong kahimayaan. Yeah. So, muna mahitabo sa usa ka tawo nga nagatubo sa paghamdong. Kasi, yes. Kung maghamdong na manguta, dili naman ta nagatanaw o atong kaugalingong glory. Dili na, oh. Wala na nasuwa. Kasi Pastor Fred, ang nagahatag sa iyo motivation, ang iyo magong gugma sa Diyos. Oo, muna. Mm-hmm. Kasi sa gitawag na ito double column para sa gitawag na ito pleroma or spiritual maturity, ang una din ha is Bible doctrine plus reciprocal love. So, kung ang usa ka magtutuo, nagatubo nga ito sa pagkahamtong, ngayon nagatubo man sa pagkahamtong, tungod kay Bible doctrine may priority number one sa iyong kinabuhi. Mm-hmm. O tungod sa Bible doctrine nga nasa iyong kalag, nahimo siyang aggressive. Aggressive siya nga magpangalagad sa Diyos. O sa iyong pagpangalagad, muna nang ang mubalos ni na is reciprocal love. But ipasabot nga, in response sa nasabtan niya nga gugma sa Diyos nga to kaniya, muna siya nagpangalagad po nga to sa Diyos tungod sa iyong paghigugma sa Diyos. So, dinha na ma-apply na to ang katong gitawag the love of God o ang kanang gitawag the love for God. Adunay kalainan mo gunang duha, Pastor Ruel. Yes. The love of God, munang nahibaloon na to ang Diyos, dako kayo ang iyong gugmangan hika na to. Kung sa diyang nasabta na to, kung sa kadako ang gugma sa Diyos sa atong kinabuhi, mo ka nang mi-reciprocate ta, mi-gugma po kita sa Diyos. Pero mo lagi na it demands maturity.
So, sadyang mag-uban ka ng duha, kining Bible doctrine, o ka ng reciprocal love, mo ka ng ang atong kinabuhi, maubot yun nga ito sa gitawag na itong pleroma. Pleroma, but ipasabot the fullness of God, which is spiritual maturity. So, ang spiritual maturity, sadyang ang usa ka magtutuo, miabot na siya sa gitawag na itong spiritual maturity, munang wala na siya handom para siya ang kaugalingon. Wala na siya handom sa iyang kahimayaan, wala na siya handom ambisyon nga kalimutanon, ang iyang kinabuhi mo na nga unsang niya pag gitawag na to pag-execute ang Christian way of life nga mahimaya ang Diyos sa iyang kinabuhi. So, inana na ang kinabuhi sa usa ka tawo nga hamtong, dili na siya mag react negatively sa mga people testing sa kalibutan. Dili na siya mag-negative reaction sa mga disaster sa kalibutan. Di ba, Pastor Well? Ina naman na murag kita. Alang niya, isa na siya kaklase nga magtotoo nga gitawag og occupation with Jesus Christ. Oh. Nga ma-apply na niya ang giingon ni Apostle Paul sa Philippians 4:11 to 13. Giingon niya nga ni Apostle Paul diyan nga bisan naa siya sa kawalan o sa kadagaya. Yeah. Mm. Ang iyahang espirituhanon nga pagpangalagad wala na nagamatter sa iyang sitwasyon sa kinabuhi kundi li, no? Tuloy-tuloy nagadritso nagyapon niya pagpangalagad sa Ginoo. Mm. Bisan unsay may tabo. Yeah. Hulagway ka na sa doctrine of gitawag og spiritual flexibility. Kapalo na siya mo usa na siya ka klase nga magtotoo nga flexible. Mm. Kabalo na siya mudala sa iyang Christian way of life, sa iyang kinabuhi nga bisan asa siya dadon, di na nagahatag ka niya o babag. So wala na yung mga negative reaction? Wala na. Iyaha, na naluto lagi siya gumaya diya sa Ginoo. Yeah, iba. Muna iba pong termino. Naluto, no? Or namarinig na siya gumaya diya sa Ginoo. Saktong pagkaluto. Oh. Dili ka itong half cook, no? Kay, ang half cook, kung atong pagkatanawan, pagkaon na ito, hidaw-hidaw mo ito. So, iyon na, no? Importante nga masabtan na ito ang spiritual maturity. Kaysa dihang magatubo kita nga ito sa spiritual maturity, mawala itong mga arrogance. Mm-hmm. So kung mawala itong arrogance, dili na kita nagtrabaho sa itong kagalingong kusog. Kung dili, yes, pinagi na sa gahom sa balaang espiritu, wala na ito nagtrabaho para sa ito ang promosyon. Mm-hmm. Kung dili, nagtrabaho na kita para sa kahimayaan sa Diyos. Mm-hmm. Wala na ta nag-exert o more effort nga inato. Dili na. Kundi dili, atong nakita, ang gahong na sa balaang espiritu na nasa sulod sa atong kinabuhi. Mahugay na Pastor Fred, sa verse 13 niya, sa Philippians 4:13. Yung siya sa kinatapusan nga, I can do all things through Christ. Jesus. Oh, Jesus. Dili, who, dili. Who strengthen me. Oh, dili niya girecognize nga iyahang kusog. Yeah. Uh-huh. Yes, tinood man. Pagsulti mong gunya niya na, I can do all things through Christ Jesus who strengthen me. Kaya ang iyang gisgutan din ha, termiro, kung mubaba kita niya na ang mga versikulo ha, di sa 12, 11, Jesus, nagisgut man na sa mga circumstances nga, in fact, nagsulti pa siya din ha, Pastor Robert nga, mahibalo na siya ang mudala sa mga kawaladon o sa kahamugaway, but ngayon sabot. Kung guto man kayo, kung wala may mga pagkaon, okay ra. Kung mayo man kayo ang kahimtang, pwede po siyang magdinato, okay ra po. So, flexible siya. Flexible siya. Nag-hiskot siya may tungod sa mga circumstances kinabuhi din ha. Nga diin, matutpa niya, I can do all things through Christ Jesus who strengthens me. So, but niya pasabot nga, bisan mag-unsay mga circumstances sa kinabuhi, dinhi sa kalibutan, kaya na niya through Christ Jesus. Yes. Dili through sa iyang kaugalingong effort. So, yun na niya ang atong kinabuhi, mga kaigsoonan, samtang naghulat kita sa pagbalik sa Ginoo, yes, ako nang ingon, malipayan yung kitang tanan nga makita na nato si Christ Jesus sa umulabot ng mga adlaw. Yes. Pero mas labaw nga malipayan ikaw, kung ikaw nakakapon sa pulong sa Diyos, huwag nahibalo nga magapangalagad, huwag unsaon pag-produce o Christian way of life. Mm-hmm. Unsaon pag-produce o divine good. Yes. Excited ka.
dili lang unsa ka, kundi excited ka nga moabot na niya ang panahon nga moatubang ka sa gitawag na itong Bema Seat Judgment. Nga dunay kay agi nga nagapangalagad ikaw nining kalibutan na nga ang imong pagpangalagad sa kalibutan kini siya divine good, dili human good. Kay pag-abot mong sa Bema Seat Judgment ni Pastor Rowell, i-evaluate mong guling atong agi. Ayagun ba? Asa itong mga pure, asa itong mga piki. So, pag-abot dito sa Bema Seat Judgment, wa ba yung makalusot na piki dito, Pastor Rowell? Puro genuine again. Baya kita makaingon dito nga base na lang, masipiat dahil si Jesus. No? Hindi yun siya masipiat dito sa Bema Seat Judgment. Ang piki, piki gina. Kung ang imong pagpangalagad, piki, piki gina dito. Di gina madawat sa tubangan sa Diyos. Oh, di gina madawat. Good, no? So, ang madawat dito, ang katong genuine ng Diyos. Yes, katong, ang nag-generate mo ang under the influence of the Holy Spirit. Holy Spirit. Mora gito. Pero hinumdumi ha, dili maka-generate, dili maka-influence ang Holy Spirit if you are not clean before the Lord. Anasad, muna pantayanan sa. Pantayanan ni muna. Muna gina primero. Mag-una gina ang gitawag na to o kanang experiential sanctification. So, Pastor, murag na natay. Fit in the liram ni sa oras, so, Pastor. So, sa pagtapos sa atong ito, acrostic name sa LAG, ang LAG or LAG will make you a winner, believer. Ha? Ay mo, itang winner sa atong personal ng pagpangalagad. Kaya yung sa kanyang LAG, learn, apply, and glorify. No? So, matod pa sa 1 Corinthians 10:31, whatever you do, do it all to the glory of God. Amen. No? So, perfecto kayo. No? Basta kita, nagsunod lang ta sa training process or sa gitawag o how to, no? Sa atong pagpangalagad. No? Okay. Thank you so much for watching, mga Igsoon. O kita-kits ta sa sunod nga mga kahigayunan. No? Bueno, mga kaigsoonan, mga kaigalaan, wala naman yung mini-pastor pwede ng panahon. Busa man na milit na kami kaninyo. Hangtod sa sunod gayon, sa samang oras, alas 12:30. Hangtod alas 4 sa hapon, adlong Sabado, o sa samang istasyon, People's Radio and Broadcasting Services, 97.7 FM Radio. Bringing Christian Faith to Life, ubos sa pagdumala ni Pastor Mike Nyes, o sa iyang kaabag, DJ Well. Ini ang atong programa, ang kaibulungan nga plano sa Dios. Manamilit na kaninyo, ini inyong alagad sa kanginan, si Pastor Rowell Gallio, Pastor Federico Andoy, kami ni Pastor Fed Magaingon. Ang Dios magauban kanatong tanan. Bye-bye, mga Igsoon. See you next Saturday.